Dili matud paangay kabalakan sa katawhan ang mga natigayong serye sa pagpamusil sa Jensan tungod wala kini epekto sa ekonomiya ug turismo sa syudad. Kini ang gikabutyag ni Doroy Alcaya, Tourism Officer sa City Economic Management and Cooperative Development Office Consem Situ Jensan, kalabot sa umaabot ka Kalilangan Festival 2026. Sumala sa nasampit na opisyal, wala nakadawat ang ilang opisina o mga aktibidad nga gikansela kon nag-back out sa Kalilangan 2026 tungod sa nasampit nga kriminalidad. Imbes sa dugangan pa ang mga giatangang aktibidad, hilabi na ang pag-imbita sa Jensan nga mag-host og mga national events sa mga musunod nga bulan. Subay sa tourism-related establishments, dili kini nakaapekto sa tourist arrivals, samtang ang Jensan Hoteliers Association gikumpirma nga wala kini epekto sa mga guests kon hotel goers. Marami po tayong events upcoming in Jensan. We have in March, we have also nakaschedule na po yun lahat, but as far as na may nag-back out ng mga big events, wala pa po. And marami pa pong nag-i-inquire at nag-propose for Jensan to be the host of national events. Kahinumduman nga dunay pipila ka mga general ang nagpagawas og ilang gibati kalabutan sa kahadlok tungod sa mga pagpamusil nga natigayon nini agi mga adlaw. Hinuon na nigurado ang kapulisan nga bantay sarado sa kapin 500 ka mga police officers kauban ang laing law enforcement agencies og force multipliers nga gipang-deploy aron magpapiling hapsay og malinawon ang Kalilangan Festival 2026. Mga katropa, kape ba nga healthy ang gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.